Hi, good afternoon sa tanan akong mga viewers ug sa akong mga supporters diha. Kumusta namong tanan? Reminders lang. Akong ipahibaw ninyo nga kung si Lalay atong miaging si Mana dako og baba, ang karon si Lalay dili ang baba ni dako, ang bulsa ni Lalay maoy ni dako. So reminder sa uban ng ilawg ni Lalay, ang iyang ilawg dili maka, ang usa ka kilo dili makaabot sa usa ka buwan, mahurot ra na ninyo. Pero naunaan ninyo pag maayo nga unom ka tuig ang atong antuson. So viewers lang sa mga crocodile, kay delikado gyud, kay mopaak gyud na siya. Mo nang Lay, buhiin taw na Lay, kay buutan bitaw ka Lay. Sige na Lay.